Kini akong problema bahin ni sa akong pagkatao nga murag lisod gid kay nako dawaton. Pero araw inyo kay masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ay ni sa pagsugod ang tanan. Gitanggo kung ikaw hindi sa kanunay. Ang kimong larawan naghadla sa kanunay. Gihaglan mo kuno ako sa kanunay. Puno sa pagmahal, may paray ka kanunay. Sa akong pagmatagi pangita ka kanunay. Kay gusto ko ikaw gagsun sa kanunay. Apan nagpalayo ikaw sa kanunay. Gisakit mo ako, gitamay sa kanunay. Kay kabusmanin taon gikatawan mo lang kanunay. Balos tining gibati nga putli sa kanunay. Unsay buhaton ko nga tuuan mo kanunay. Muksan ko baking dughan aron makita kanunay. Kung sugton mo ako isaad ko kanunay. Lipayon ko ikaw panggaon sa kanunay. Dili ka magmahay tagbaon ka kanunay. Kining akong gugmang gitagana kanunay. Ay, day! May generika ko tasa. Carlos, dali sabi. Aday, kanunay. Dali sa kadiyot ba? Sige, kaniyot sa day, ha? Sige, ang ano man, ha? Asa man ta? Sa kwarto, dali. Ha? Kung sa kwarto? Dali ba? Hubuan na pagdali. Sabay ubo na to, eh? Hubuan na yung kay Sunis. Biya ko, Ay, hindi, yung sabi, kakaklaruhan na di. Hinaya taon, eh, mapiit ka na mo magkakaprit. Sakit na mo ka na mapiit. Hindi ako kapugog, Carlos. Dali na. Hindi, Jubi, naunsa ang taon ko, eh. Murang kang naman yakis, naunsa ka. Ano mga taon? Kutasan ni May. Gikanta nagkantag kutas. Sa imo pag yung tagi-kutas-kutas. Ano maka? Ambot ug ngano muda. uy, ambot ug ngano basta mo andar dagay akong gana, ambot murag di ko kapugong. Uy, basi naminaw ko what's the style, ha? Klaro pa na niya. Gabi ka man to, buntag man ruin. Ano, unsa ka? Bidaw, saon lang ugwa ko. Oh, mo na pag-ingnon nga, butikaw tingkaw. Klaro kami! Mao nay bag-o na ko nabantayan sa kong kaugalingon. Nahadlo ko nga dili unya ko makapugong ba unya wa nga kung bana unsaon naman lang. Pre Carlos, Ubantas Palawan ha. Ha? Bukod sa dito. Nata ito. Nakipaog? Nata ito dito. Aw. Ako rin balas tanan ng gasto. Unsa pa di ako balas tanan. Sa Palawan di. Palawan. Palawan lagi. Di lang tinggal ko, pre. Oh, why man? Ako, hindi na ako may mabiyaan na ako kasawa taon, pre. Mo ba ano man ay sakit? Oo. Unsa may sakit? Ang boto ako kibaw, unsa ni sakit ya. Eh ano na unsa man siya di ay? Ako, pre, kanang... Dong! Dong! Ah, No, di kayo bisita? Day, ako kumpare si Pretonyo, Day. Pre, kusawa, si Day Jovi. Oh, may lagi ni siya. Yung kami sakit. Unsa day sakit yung maray? Ay, ako, kadang pre, ay, kadang... Oh, ingon magkasakit maray? Kadang-kadang, kuyuga lang tika, pre, kuyuga tika. Ato ta sa, dali, ito, paking na. Kuyo ko ni mo, pre, di tika bilibaran, pre. Ato ta, kay, may gusto sa ito kung istorya ni mo. Ay, kay magsigitag, yaw-yaw na rin na ako kasawa. Kuyog ta, Dili magod pre, dili mas. Dili, ato ta dito, pre. Kay kuyog kayo Mas mahibaw. ikaw magod akong gaday kuyog pre. Ayaw, lagi taon. Kuyugi lang siya, Dong. Kuyugi lang siya. Niya, ikaw, Day. Kaya nga naman ko. Makutsam lang kagwa taon ko dire. Ay, lagkaguol na may saging hilaw. Okay lang na. Kaya mo oragin ng sukuras imo. Sa magsagi nga mare. Tundan. Tama ba? Para usawa man ang saging. Pre, tanali. Kuyugan lang, tika lagi. Ay, salamat kay Sugot. Pre, tara pre. Pre, huwag latas basa para bantayan, pre, ha? Pre, pre. Saan ka, eh? Law, mali mo gunaw na dia. Kasi may mo gunaw na, pre. Ko asawa, pre. Time para ko. Libog ko ninyo, da. Ha? Pre, on subject problema ninyo, pre. Ay, wa man, pre. Pre, kita biya suod kaya ta, pre. Kung sa'yo ako problema, mo problema. Problema lang ako problema, yung problema, ako problema. Nalimot ka na, pre, nga nagsinaaray man ta. Ato na lagi, panumpaan ta ba, pre?
Sa ako toothbrush, imo ganang toothbrush. Eh, ko pinumdumi anak pre. Dili pre kay mura ko nalimot lang yun ka anak pre. So di ko unsay inyo problema kay base pa din katabang ko ninyo. Mawa ko. Ay nga mo mauwa mga pre. Ako pa na unsay kablakang daghan kay tag mga sekreto kadto nga wa gyud bulgar na hangtod karon tungod kay ingon anak ko mo tipig sa mga sekreto pre. Mga sige na sulti ko. Unsa may problema nimo ha? Pre, ang ako asawa nung may sakit nga di mahimong mapungan. Patol? Hindi ka uniod. Oh, sakit magkagadili mapugan. Kadaghang sakit nga ko ano niya patol yung gingon. Ay please kung dili patol lang ya. Unsam day yang sakit. Pre, sakit sa sex, pre. Oh, unsa? Wala gitawon, pre. Mabot ka ng gana niya sex, pre. Di na niya mapugngan. Oo na, ako kadlukan, pre, nga. Wala ba tawon ko siyang dool? Basig batake daw itong sakita ba? Nyawa ko niya, unsa ko naman lang. Mangitaglain ako usawa, di ba? Ito sad no. Mo rin problema na ko taon niya, pre. 6 manyak siya pre. Ako itong 6 manyak ba taon ng iyang sakit taon? Oh, nani mo siya mapatanos doktor pre. Ako unta nang ipatanaw, kuya wam sa kus doktor. Madlong sad ko. Madlo ka unsa? Basig, ukuyo niya inus, doktor. Unsa pagkakidot? Mau na siya, pre, mo kuya wam ko. Pre, wa ka ba timaylan nga kun siya takihon sa iya sakit pre. Wa ka timaylan? Kuan pre, kuan ko nung basta makadungog siya balikas. Wonder ko nung iyang gana anak. Nya magsige gani ko nung balikas, magsige sa iyang gana. O nga di niya mapugnan iyang gulingon basta makadungog siya balikas. Mato. Unya. Mao nga gi pangita na ko siya, mampangita ko no siya kanang taong motorjak niya. Basta makadungog siya balikas. Mo ni adlukan ako, bay kay posible ra bang madjiran lain pre. Problema to da pre da mangitag taong nya taong pagid pre da kay. Wala. Siksi per ba kay nas mari pre da. Nya gwapa Ay, pagid. problemahan ako, mo yun na siya. Unya. Saan na ni mo pre? Muli ang tinggal ko pre. Ha? Ikaw lang isang taon na ko, siya na taon ko, pre. Dito. Sige pre, kasabot ko. Sige na lang. Ako lang usap mo adto nga to. Ay, ganito sa mo, ha? Imalikas na mo kay ka? Sige, pre. Salamat kay, pre. Ay, salamat. Kasabot taos, pre. Tunyo taon. Hindi ko kinahanglan nga. Mulakaw gitaon ko kay lisod kaya ako asawa taon. Bida, magdali ko. Masig doon saro to ako asawa. Salamat kay niya ako sa bahay. Ay, asa ka tao na masawa eh. Dahil, Jobe! Ala? Ay? Ano ba ya? Sa mga taon, mura mo ispag. Pero gaba taon, Jobe karon. Kinsa mo kay kauban kanahan. Biya taon na ni, uksabutan ni sa angay. Maglagot pa kong di. Bahala na. Murag nasa sa kwarto. Doon ako! Kanahan. Kinsa, pida. Mapugngan ka na ko sila. Nira ko sa kung kwarto taon. Ablihan ako kalit. Kitsay, Dong, day, nagutsa ka. nagmantinil ining saging tundan Ay, ay. gino. Dong, may kami balik na kadong paghupo. Dayon, dali, paghupo. Kailan naunsa na matagi. Dayon, dali. Nauwag ako sa akong bana pero may nalang gani kay nisabot sad siya mao to nga pagkahuman mura kog na relieve gamay. Tanaw ito yung special ng doktor na eh. Ikaw dong. Kaya na to. Ito sa public. Ang hospital ba? Oh, tana. Mao to nga gidadayon ko sa kong bana dito sa public hospital ug may doktor nga may entertain namo. Dok, Dok. Oh, ako si Dr. Pagana. Ay, ito gida. O si Aye. Tukan ko. Awa, Dok. Bueno, ma'am, o sabay itong debate, ha? kuan lagi dok kining kuan ba? Dok, ikaw lay sulti dong. Dok, sakit sa ko asawa ba, Dok ba? Kanang muandar iyang gana sa sex, Dok. Di niya mo pugngan. Magkabukang mo yun siya, Dok. Napay kausa galit, Dok, nga.
napiit ko sipir taon ang ako taon tungkol kay iya kung giablihan ako sipir og dinali-dali taon dok ba. Mao na, Dok. Tinuod na. Mao ba? Sa man dok. Kini, sa may mga timailhan nga mo andar na ang imong gana sa sex, misis. Kuan, Dok. Kanang makadungog kog lalaki nga mamalikas, Dok. Mukiut ding ako, Dok. Mao ba? Tinuod na dok. Unsa ni sakita, Dok? Well, ato ni hati manon, ha? Atong examinon. Sige. Ato lang una kasagawas, sir. Ha? Ato lang una kasagawas pa ko. Sige lang, Dong. Ato lang pagkuhat sa gawas. Unya day ikaw day okay ra ni mo day. Okay na ko, Dong. Sige na, sir, kay examinon sa nako ang imong sawa kung unsa ning sakita nga miya ni abot kaniya, may taktoy kaniya. Sige dok. Bida no. Okay, Mrs. Sige, Dok. sugdan na nato. Paglaing yung paminaw na kuda. Muro di maayo nga. Uy, sabro. Lugong pa masod? Ano ba? Litse! Punyeta! Uy, ay. Litse! Animal! Punyeta! Ay. Huwag nagyahak na. Mau na ni Ron. Hindi mo kinalan. Sudlo na ko sila. Murag lain na din. Sudlo na ko pa. Animal! Litse! Punyeta! Kuan, dok. Wala lagi kas gawas! Bida, dok. Sabi na kong gaon sa gigain mo sa Dr. Jubin na nagsigig balika sa doktor, iya na yung testingan, pagkakidon, abi na kong naunsa na! Ho! May gihatag ang doktor nako ug may akong giinom, pero wa man lang gihapon, murag misamot man hinuon. Misamot akong gana kung dunay mamalikas, mauto nga nagkasabot ni og sa akong bana. Dong, unsa ka kung magpatan-aw tag Bisaya? Ang Bisaya ko na pitiller day. Oo, kana. Sige, suwaya na to. Sige, Ay! Ano ka na unsa ka? Kalitsi! Oh, Ano ba? Ngon, Chichi. Dali, giahak man kasab ka. Uy, pataka na ko pamalikas diha. Diri medyo jira sa kapatid. Jira ko ba? Bisa kung sa ono mo andar gyud akong gana basta makadungog og pamalikas. Mo nang usahay, adto na lang ko mag-standby sa simbahan kay wa man kay mamalikas didto. Pero unsaon gyud ni nako? Uy, unsa may makatambal nako? Unsa man og kamo ang pasaltihon, Juvie? Okay, ang sender dato ka rin dawa, Goliath. Ang atong sender si Inday Jovi. Juvie. Si Jovi lain ni Ate Brett. Mura niya noon ni siya what sa the style. Kahit ka nang makadungog siya naitaw nga mamalikas mo under yung gana. Ay, Oh, lain niya ha. mamalikas lang. Mamalikas. Uy, Mo under yung gana. Nya. Mo ni yung problema taon siyang bana taon. Sa ito pang yambana kung mamalikas, ganahan. Oh, ganahan siya. May noon, may problema yambana, mamalikas. Oh, di sad kay malikas si bana Ate Brett. Di Diyan, gipatambala siya sa doktor. Gibalikasan siya sa doktor. Gaut nga taon siya, Ate Brett. ang gawas Oh, na. pero wa siya kay labtis doktor. Gigapos man siya. Di Oh, ay. mato ningon sila. Ato ta fit healer dong. Kay batambal ta. Binisaya. Sige, tana. Sudah pakong man niyang bana. Pag yung bana, ay, kasakit. Litsi. Pakong. So, sinitian-tian siya. Anak. Ano po? Oh, yung bana. Sige ko, sige ko. Litsi. Wala ka. Kuan nino sila mahuman. Goliath! Usa man kung Mamundang. sakita. Usa Goliath. sakita. Kuan. Litsi. Goliath! Ha? Ate Pres, ang kalabitong gingon niya nga, doktor mo to lang giadto. Pananita rog ato silang tambalan, por yalas maigo, ha? Namalagi ubang tambalan, kuno lang ako, mong kita. Kana kuno ubang tambalan gulat, negato mo, maplos ko ng babae. Nakagaling mo na storya, ha? Mani ko yaw. Ano kuya, magi-magic? Dili, kay nagtambal ko nung, ingon mong kunong kuan gitambalan nga,
Unsa man na, mingon ko nung, ay, nagsaba ka, di suod ng espiritu. Unsa po, kuno lang ako. So, nag-espiritu. Di mo bitang mga tanak ko. Paliw sa kunyo, Ate Pres. Di mo bitang mga tanak ko. Ate, asa ng maong tambalan, kaya magpatambal ko. Ay, kang, sundan kang espiritu. Wato ko tong tuli, oy. Ato pa ambitan Kalain po. Sige, ambitin, ambitan na dito, Ate Pres. Kung ari ka diri sa Sirach, Kapitulo 23, versikulo 6. Ningon diri ay, ang title sa mga basahon, usa kapag ampo aron tabangan batok sa sala. Ngayon diri ay. Sirach 23 verse 6. Ang pingi ako nga dili mabuntog sa kahakog o sa kaulag. Ayaw akog pasagdi nga mahimutang ubos sa gahom niining makauulaw nga mga kailibgon. Now, karon pa sa kukulong ko na istorya ha, Ate Pres, Yan naman. mamalikas ka, muinit Mo ang iyang lagi. lawas. Karon ba ko kung anong tinuod, manggani ni ha? Pero di tali ni tinuod. Yalim gisuwata to para natay mabuhatan og drama. Pananglitan man gani og matinuod, timaan ka to sa kalinya nga ingon niya nga gusto niya ato na rin sa mo standby sa simbahan kay way mamalikas dito. At Mayo ko. Ato siya matog. Matog siya dito. Sira doon mo nang mga simbahan. Ay, paminaw na ko. Oh, di kaning paglitok ni mo Inday, nga kanang na ang babay bisin dira ni. Oh, ang Juvi? paglitok ni mo na Inday nga kanang na ang moto kasiban kay way mamalikas dito kanang may ilhan ka na nga wa ka biyae sa Ginoo. Naagi hapon nimo ang Holy Spirit. Mabitaw kong ibasa diri sa bersikulo nga ingon nga ampingi ako. Oh, mas maayo pa matutinuod ka dito, magpamimbir ka Inday sa kuan. Kana hinuon Oo. kanang adto sa kana bitaw singa na nila bam kanang mubasa bitaw og mga kuan. Lektor, Oo. salmista. Oh, kana Okay, ana no, salmista. naa ka pirmi. Oh, pwede sa ka magpamimbir ka na mga kung dili lektor, kung dili salmista, ari kas kolektor. Kana ti pangulektor Kolektor, oo. Ay kanang Ate Pres. O di ba, ari sa kanang Catholic Women's League, o di ba ari sa deres ka ng mga sakop ka ng kada Martis nga Holy Face of Jesus magpasakop Oo. ka ana no kanang imo bang ibisig imong kagalingon sa mga kalihukan sa simbahan Mauna. matod pa nimo kanang nang mas maipay mo adto ka dito sa simbahan pirme kay wa may mamalikas dito kay manginit man kay imong lawas o kanang na ang mamalikas. Murag gigamahan siya ba? Murag nagpaduol ka niya ang panuway Ate Pres, no? Oo, kay ilahin man. O ang iyahang, isakto ba nang in English anang batiyon o gana kanang lust? Sakto ba na? L-U-S-T? Lust? Lust. O sakto ba na pakalitok? Murag nagpaduol ka niya ang lust o ang panuway kay kanang pamalikas, dool man ang Dool panuway. Nga mo to ka rin mong gana. Mauna bam tingali di ba pa no ang takahibaw gud unsa no murag sudlan naa niya ang devil sa ka ano ginana Mao bitaw nga inig pa man di ba o lagi ba pero gipadulay sa panuway kay inig pamalikas. kuan man mo kuan man siya mo ambit man na sa unya mo tukar po diyo Tukar. uroy og lay og dili yung bana mi na siyang duol lang na malikas. kana manay lisod Ay kung di ba? ina ko nagsakay sa kwan barko o sakay sa jeep dai mamalikas kung kalit sa hiyo diha. Anak gitingali. Anak gitingali. Kaya katubit ako nung mananambal og ang doktor mo may iyang kuan na nahimo na malikas man atong mananambal. Now, tukma Muna kay akong kuyaw. tukma kay kinibasa na ko inday, no? Panalitan og maoy imong isang yan Trixia, sakto ba? Trixia? Juvie. Oh, Juvie. Si Juvie. Juvie, kanang naamang gani kabala ang kasulatan di tanawa diri sa Old Testament no sa Sirach 23 versikulo 6 kuan tukma kay nimo ampingi ako nga dili malibuntog sa kahakog o sa kaulag. Ayaw ako pasagdi nga mahimutang ubos sa gahom niining mga makauulaw nga mga kailibgon. Well, bisag wa siya magkita kailibgon apan kun makadungog. Kun makadungog. Oh, wa siya magkita apan kun makadungog. Ngano ka na nung inana? Murag karon pa man ko ka. Nakasugat aning kaning iyang kuan kaning iyang kinaiya kaning iyang nga
ganahan siya ko na mamalikas. Time sana hinumdum ko Ate Pres, no? No, nga naman. Dilingog pagbinuang. Kani bitong yun nga makadungog sig pamilikas niya mutukar ang iyang lawas nun. Oo. Eksakto tong gibuhat sa akong boyfriend. Kay? O kana bitong mag-hist kunta ko kani Pres kung saan niya nga mutukar akong gana. Oo. Ning ulit akong boyfriend. Dako na kay tagsa. Uy. Oh? Di ba? Murag ka ng contrast. Murag ni contrast sa iya ha. Nga siya kung makadungog og balikas mutukar yang gana. Ako Ang imong boyfriend mo ingon dako na kay kagsa. dako na kay tagsa. Kamo. Oh, dako na kay tagsa. Oh, nya. Kanang nya padayon mo ko sa kanang perasa ning Dili sa. kalainan, ma'am. Ingnon ka nga. Dako na kay tagsa, uy. Di kalainan. Di mo lang niingon ko nga kani akong boyfriend gipadagyon is kani akong boyfriend gipadagyon is Ginoo. Oh, Para nimo. Oh, siya, di ka pa gani ka di ka pa gani taga prayer meeting. Wala siya. Oh, siya. Dako na kay tagsa. Oh, unya kanang palitan mo kiat-kiat ko isa ba. Nangwintas ka ko sa luhan mo. Hala, uy. Ano? Oh, muna ka kina kong boyfriend pag ipadag. Salamat kay taon na kayo. Pag ipadag. Mao na lang to indaya. Mao na lang to kay dili ka mahunong. Udi ka mahunong ani hindi pero property ka agi. Salamat ko nagating sa laman no. Correct ko ang puzzle. Subscribe to Dramaturgo.